Sa katukaran ko, swerte gihapon kay di apa bang ko karon nakaginawa pa man. Di swerte og kuan na. Tuanas punerarya. Gi kuan reto. Gibal samar na. Hi guys. Basong adlaw nitong tanan. Karong adlaw September 27, 2021. Mga tumiog yuang. Unahan na sila sa kandihay guys kay agi-imbitar mi sa ang igagaw. Katibitang das naagi nga nag-vlog ko nga nagbukbang may ugmangga. Kato ang kauban mga gwapa, 5 kabuk mga daga. Anak sa ang igagaw. Mag-birthday ag panganay si Glimary. Ang kauban si Ate Alit, si Ate Prodelisa, si Mayor, si Aisa og si Lixian, og si Kuya Mario. Nda. Das Aliana. Mag-greet ko no happy birthday ni Glimary. Happy birthday Ate Glimary. I love you po. I love you po Ate Glimary. Magkita-kita rataan sa nag-abot na dito sa Giuang sa ilang bahay kay first time papadha makatus ila. So magkita-kita dapat taan sa guys atus ila. Nagsigaw man eh. Ang da. Ang ganda ng lipstick ko matarong. Larangan? Igo. Nangaram ganit karang ipat sa una. Ha? Masig mo overpatig ni. Asok tunggal aba. Ipasod ng mayor. Kanang mayor kanang lantanga na. Hala ko bang kubrak linig mo Ano sa? Ang magas sa. Mo to ko stick buns, pato cake. Kagubot lagi mo. Daw na. Pagkat ako cake dam. Kala siya maayo na bukuan. Sarap na kami mag-uras. Kontin dai. Yan na. Asa man ka dang? At tumalukos dang. Hi! Daran si Giong. Ayo. Ili pa rin ang buhok. Daran nag-birthday daran ka gwapa niya. Happy birthday. Naka-dress na baji ko ron. Amin. Anak tawis ko na sila. Ang igagaw. Hiya. Ito mga anak. Hi. Nagamabini. Kaya lang is tayo resto dyan pala si Tay Vinsyo. Kaya last na tayo na na. Abi, ang mulai pati panguna. Nagbukan. Ay, di ba ako mag-birthday? Hawak na lang ako. Ikot na ba? Pura-pura. Oh, nagpanganay ni Ate Marilina. Hindi mo yun! Di Marsa! Kisa ba nag-decorate po dyan iti? Gwapo ni kaso ti. Kuya, mimi. Uy! Kaya sa nang pagkimuting ang papahaman ti. Jangan lah. Ito yung ano na kuno. Para bapak Kayak manili, wala na nga bisa.
Babang buti. Soon. Yan ko gapa man kakarong kaadyo ay rang kapuhang kaadyo. Mayroon po ang paggapa po. Gari inspired man siguro ni. Inspired o expire. Ikarapod. Di paggapa po. Isa mo lang na ulo yan. Pastitan. Ara, gimong palalabs. Char, Garabi. Tumuyad na. Tumuyad na ka. Si Garabi. First time. Liwa, mami, tagi sa pahinga na. Ayan, ay sila ba? Yung ang lanay kiss, ha? Pero ako nagkita mi. Ayahay pa nito kami walang anak. Sanoon. Ano ha, waka tayo buwakay. Naon sila, labi. Ano mo? Picturing din. Sa kinagupahan ako. Ipasa rin niya. Kinagupahan. Agi na kami kinagupahan di ay. Ay. Ay, laban. Kaya mga bisita ni Glimmery niya, mga gwapo ka do. Mga hampong, pag mga chicks, mga hampong. Tago mag-uyab ni Glimmery. Hi! Nangitan ako sa uyab ni Kuan. Jeremy, kari ko na nakapeng. Saan na kuno? Alin na kuno, doy? Magbasa ko diri sa Psalm 107 verse 1 ing example sa inyo. O give thanks unto the Lord for He is good, for His mercy endureth forever. Muna ka isa sa pamaagi nga nagpasalamat si sa kini nga family. Makita nato no kung yun sa pagpanalangin sa Ginoo nilang family. Pinaagi sa pagpasalamat nila, nakita nato makaambit ka sa mga panalangin. So wala lang Ginoo nagpanalangin kang Glimmery o kita man sa lawas no kung yun sa pagpanalangin sa Ginoo sige Marie pero pasalamatan din nato ang Ginoo kay nganuman ang Ginoo maayo sa kinabuhi ni Marie siya nga pamilya siya maigsuon ug ang tagaron nakaabot siya sa ika-22 niya duha man lagi ang 22 years old pinaagi sa pagampo magpasalamat sa Ginoo kay tungod kay maayo ang Ginoo sa kinabuhi ni Marie. Nakita na mo Lord nga ikaw matinumanon dun sa kinabuhi ni Glimmery. Thank you so much Lord for this year nga give my experience kaniya. This another year nga imo nga ipanalangin nga to sa kinabuhi. Thank you so much Lord sa tanan nimo nga kaayo nga hindi pa tagamtam sa kinabuhi ni Glimmery. Nagpasalamat kami Lord sa iyang unang-una sa iyang family nga padayon nga suporta sa iyang dili lang ang family nga iyang mga sister niya, iyang mga friends. Thank you so much Lord sa iyang padayon nga paghigugma sa kinabuhi ni Glimmery. Ug karon Lord nagapakita niya Lord nga nagpasalamat siya kanimo nini nga pagkaon nga pagambitan namo karon. Thank you so much Lord. I pray oh God nga daghan pa dun nga mga blessings nga mag-abot sa kinabuhi ni Glimmery. Labi Lord sa iyang kinabuhi nga maging successful siya sa iyang kinabuhi. Among pagampo Lord nga ikaw padayon nga mag-auban kaniya, magaprotekta sa tanan nga mga dili maayo nga mga panghitabo. Bisa pa man Lord akong pagampo Lord. Daghan pa nga makatuigan nga imong ihatag sa kinabuhi ni Glimmery. Mahimo siya nga panalangin man sa saya nga pamilya. O kini tanan Lord among ginaampo. Bisan pa man Lord kini nga pagkaon nga panggabitan. Thank you so much Lord sa provision sa needs. Ikaw gyud wala nagapasagad ni nga family, ikaw padayon nga nagapahimuno sa ilang mga kinahanglanon sa matag adlaw. Ang pagampo Lord nga kini magahatag kini dugang puso kabasog sa matag usa ng mga panglawas. Kini tanang binapasalamatan in Jesus name. Amen o amen. Magsama niya pa! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ah! Agyo mo ko na energy! Your best shot! Hey God! Your best shot! Oy,
Wes, di pa magmenyo. Taas ay. Kabentiros na. Hindi na ko mapaniwan. Ako harap suwa. Di manghatag si Auntie Terry. Ang iura nagpalit na. Pasulabay ka naghamos na mo. Pagkagsara rin kinabuhi daw. Lubos-lubusin mo na. Kami Erbe, naghamos na ba yun? Ang kanta ko ah. Naghamos na yun. Yor. Hamos ko rin po. Magpagandang daw. Ate, Achun! Ang tigan po, di magpagandang kayo. Ni Mamor, si Kayor. Ang puwang na yun. Ako gawa. Wadyo ko unod, puro ako buko. Hi, Gaw. Hello. Ito nagluto na niya? Damihan ko no. Ilang gilauman. Kantahe ko be. Kantay sa kuno sisa. Esa. Hindi. Kita. Ay, mura hindi kita malilimutan. Ikaw, Auntie Terry, samay mo. Himayang na unlak. Ugbugan nga na unlak. When you're gone. May I look at you. Ang sabay mo hayor? Naman. Kata. Kasi mo ta. Ano mga singiris? Harin mo. Ako, gunong tao. Ugbuang kay uyab. Kanay mo sulip-sulip pa. Ako yun, nauwaw na ko. Kaya mo sininang Aliana. Si Aliana. Ngayon ka, ate. Babay mga bata! Ay, ari ba siya? Layas. Bye-bye, Puri na nagbagsit siya. Oras sa sagnado sa isang weblet eh. Kay... Pag magbata ng gabi, kaya ako na lang. Mga nakakutro. Nakauli namin sa bahay guys. Salamat na ko nila Ate Marilyn ni Kuya Glenn. Kaya para daan mi og bring house. Para daan mi og litson. Para kunong nanay og tatay. Aral sa kabuutan. Shoutout ko sa mga anak ni Ate Marilyn, Galigawtan, ug ni Kuya Glenn. Grabe tig ka mga talented ka sa mga bata. Mga ni katog tingog. Ako lang po mong istoryahan guys sa nahitabo ganiha. Gitukaran ko dito guys. Sa ilang bahay na uwaw ko. Ngkanta si Jeremy ba? Diyan gibidyohan. Video na ho dadto na ko gitukaran. Opo ko kahibaw nang kalitra di ay. Maju guys ate ali kay nakabantay. Kay pag video na ho nalain na mo kuno ang naong. Ug matukoran ko malay nagang naong mangluspad. Jar kabantay na sa ate ali. Mo tong ila kong palingkod siguro sing kuranan. Diyan na uwa ko kay dahil mga bisita sa nag-birthday. Siglimari mga bataan pod. Nauwa ko. First time na matukaran sa daghang katawhan. Nauwa lagi ko. Bala og matukaran basta kay ilighaman makaginawa. Buhi man gyapon. Wadyo no pod makita sila nga to ko matukaran kay og maglakaw-lakaw kitay ko nga na moabot ko silang lugar sa matukaran ko kay bawo na sila. Ngay nga to dagang porma. Di ila ko matabang. Okay ra pod. Maglibag na ko dagang epilepsy jud.
Kay nagsagunso naman hinoon jud atake. Pohon ug makatigom ko muloy Ginoo. Aning paoperahan yang kanang di na ko tukar-tukaran lagi. Na may niingan nga na ako nung sakit pareha na epilepsy unja pa-operahan ko no naulian man. Mauna ang aning pa operahan pohon. Kaluwas Ginoo. Kay ko lagi sa kaajud. Ug nga to ako ra sa natukaran ko. Ako'y kaaban. Delikado man to kay matumba man ko dito. Nja, maju galing kay nakabantay si Ate Ali. Gipalingkod ko sing kuranan. Nja, wa ko dito kalibutan. Tingala naman ko kay nga tao naglingkod nanaw naman ako. Mao to guys, ara pag-share to karong adlaw lagi ang nahitabo. Nga di para makalimtan kay first time na natukaran sa daghay tao nga nakakita kay birthday lagi na yung mga kaparintihan sa ang igagaw ngadto nanambong sa nakakita. Bisag natukaran ko swerte gihapon kay di apa bang ko karon nakaginawa pa man. Di swerte og kuan na tuanas punerarya. Di kuan to gibal samar na. Dali ra mahinon pud na ulian guys. Salamat kus Ginoo kay wa jud kun sa patagde karong adlaw. Nja, salamat sa mga taong nagmahal na. Kay bawo na mo kinsa mo daghan mo kaaso nagmahal na. Salamat jud kaaso ninyo. Mapuwais ako guys kay naglaba dagang ingani man ko basta ini human nagkatukaran maglaba dagang Magkita-kita na po ta sunod adlaw guys. Bye-bye.